mga pinanggana kong mga kiksunan, malipayon na usap ka pagpakiguban kaninyong tanan karon nilang yukto na usap ni Tong Turmanon, tingog sa paglaom. Kumusta ka ninyo sa tibuok kapupudan sa Kabisayan ug Mindanao? Na walay undang nagsubaybay ni atong broadcast ni sa radio. Malipayong pagpaminaw sa itong mga kapamilya kaigsuunan sa Luzon, Visayas, Mindanao, sa Luzon, sa tibuok kalibutan, via live streaming sa www.lcm-philippines.org. Salamat kayo nga kamulay undang nagsubaybay o imuno sa via internet sa Facebook page o imuno sa atong LCM apps. Okay, salamat kayo mga kapamilya kaigsoon apan din sa Visayas kamo nagpaminaw pinagi sa DYRB Cebu. Ang Ginoo magapanalangin kaninyong tanan, ang Diyos magauban o ang bantay mo riya, ano? Bantay. Panganda mo riya karong bulan sa Mayo doon natin akong fellowship na pagayimu din sa Cebu. O ba sa tabang sa Ginoo, walay kakulian nga pagahimuon na ito ang fellowship mga kaigsoonan. Another 14th Thanksgiving anniversary sa tingog sa paglaom din sa Dakbayan sa Sugbo. Salamat kayo sa itong mga kapamilya. Kaigsoonan, magkita-kita na putan ninyo din hini ang putungura sa Dakbayan sa Sugbo. Okay, walay makapugong, walay makababag sa buhat sa Ginoo mo padayon kini. Mga pinanggang na kong kaigsoonan. O din hiusab sa Mindanao, kamo nagpaminaw sa 107.1. Agusan, na nag-text na rin nga Pastor V, doon na ba po mo yung fellowship nga paghimo din sa Agusan? We do not know. No? May kibalo ni anak pa mga kiksunan. Depende na kung naiusan ninyo diyang mangimbitar. No? Pero wala yung mangimbitar na wala. So I hope pa mga tingali usag yung mangimbitar diya sa ato ang persona para makabisita diya sa Agusan. Depende na sa Ginoo kung itugot sa Ginoo. Yung marusap din sa 93.99.3 LCM FM sa Kumbal Province. Salamat kayo sa walay undan ninyong pagsubaybay. O yung marusap din sa 95.9 LCM FM sa Rangani Province. O yung marusap din sa itong mga kaigsunan sa 91.3 LCM FM Bukidnon. O sa 103.9 LCM FM Pagadian City. Salamat sa walay undan ninyong pagsubaybay. Ang Ginoo magpanalangin kaninyong tanan o pag-uban sa matagusa. Salamat kayo kaninyo mga kaigsoonan. Okay, so padayon ta sa itong pagadugukan din. Daganang text na rin kung sa'yo tambal o sa'yo tambal o sa'yo tambal. Murarabag ng ataptan. No, dahan kayo nag-text na rin. Tapos kayo nag-text na rin sa physical sign sa mataptan sa INCOV. Naya po yung nag-text na rin ano nga INCOV na may magisgutan niya, wala naman kay biblical issue na manggihapon. Eh. Ang INCOV is a biblical issue. No? Ang ato mga kaigsoonan, mahuman lang ko niya kung pasidaan diri karon sa inyo. No? Mahuman lang ko niya kung pasidaan karon nga week. Then let's go back to our normal issues kapag adugukan dinhi sa radio. Okay? So, gusto lang ako ipabati ka ninyo nga ang LCM ni appeal sa fight against INCOV via information. Okay? So, kana lang mga pinanggana ko mga kaigsoonan. Thank you very much sa inyohang pag-support. O, salamat po kayo. O ba, nanawag yun ba? O, sa mga gina, excited na mo kayo. Grabe po mo eh. Okay, doon ay, natin nanawag na ko gabi eh kay, doon ako ni Koreano sa ilahang silingan nga bago lang naabot, gikan sa Korea, wala yun ay problema din ha. Lockdown ang Pilipinas, kung nakatugpas Manila, nakaabot pag yun din sa Mindanao. O niya, wa madugay, mga duha lang kaano, turo ka, pinatok kaadlaw na, matay. Ito, ginala sa regional, dakuhan na kasang lugar ha, murag tagom na putingali. Dito, gi-check up nito, wala pa hibaw eh, o positive ang negative ha. Basta kayo nagpakaon sa maong lugar, pagsulay. Oh, muna nakalindot din niya akong ipautan. Ano, nakasulod man na? Ah, hundo. Dahan silang mga tubag. Huwag ko kibalo. Nga lockdown man ang Pilipinas. Kana lang ang problema mga kaigsoonan. Ang puinampuay na lang yung taan eh. Kay, basta. Basta wala ko ka. Ako'y wala masabti sa dagan sa panahon. Managi yun nga. Magulat na lang yung tas pagbalik sa Ginoo. Maghandom na lang yung tas pagbalik sa Ginoo. No? So ato na yun ang iampo ng tanang mga pagpanghitabo. Kay matod pa nila sa balita kung foreigner mo abot sa airport, tagbuon, ihatod sa ugasa dapit. Pero kung
mga frontliners, mga healthcare frontliners, manguli sila mga lugar, wintay sa kanan, mag-commute, mag-baktas, pag-sulay. Anyway, di nang tamapil anak, kay political man ang issue, administrative man ang issue, ang ato dito ta sa concern sa itong mga kaigsuunan, nga maiwasan nga mag-kwan, mataptan, malikayan sa pagtapot ni usa ka biological chemical warfare nga nagakaitabo sa itong panahon karon. Okay, di nang tamatingala anak, kay Biblia nagsulti man nga doon ay gubat, kamatay, okay? So, muna ni. Gubat nga chemical warfare, ang gamit magkisunan, gubat nga chemical weapon, pero, nagya, ang siyempre doon ay kamatay nga nagkakahitabo. Og, ato na isgutan, karong taon-taon, sumala sa mga isaan ninyo kaganina, keep tuning in sa tuwang tulumanong tingog sa paglaom. Kay, dinhid, ato, makitaan nga na, kanang maingon silang wak na paglaom, ubas tabang sa Ginoo, naapay paglaom. No? Managyong samtang ang tao muhilak, makiglalis o makiglatugi. Ang nagpasabot nga wala pa siya kakubsi siya paglaom. So, kanang paglaom din na mahurot, basta napay Jesus Christ. Napay Kristus itong kinabuhi. Managyong alam natin tingog sa paglaom. Ang kalibutan mo, tsabaw na nga, way paglaom, way sulbad, way tambal, watanan. Naay paglaom mga kagsunan. Ay mo ka bala ka. Pero ako bagayon nga magagara mo ha. Mas may pa na mas may pa mutuo mo white tambal ang incove kaya para magamping mo magamping tantanan. Okay, di ta pataka og unsa diha sa tukid buhi mo follow ta kun sa direktiba sa DOH sa gobyerno o paingog stay at home uban pa diha protect ourselves kay mo ni kalaban mga kayso manigubat mga kaysonan nga may patumbuto-buto kay makibalo tag asa gadapit ang buto pero kaning COVID-19 nga problema na ito karon, wata ka balokin sa itong kalaban, itong kalaban virus, pero wata kita, bukasan na siya napito, okay, siguro, huwan, mangulit na sa itong balay, career na ta, so yun na bitaw. So, din yung napita, ba-exercise na ito itong pagtuo sa Ginoo, ang ato ang pagsalig sa Ginoo, o gato mga pag-ampo. Pero, tinunan na ibaigil po ng ato mga pag-ampo, kung wala'y pag-amping, wag ya po'y mahitabo. Okay? So, thank you very much. Palayon ta mga kagsunan, ato ni patalawa na kung sa kapagampo, magampo ta. Lalay ko nubalaan na mga Diyos ng ikaw sa mga langit, nagkasalamat din ang Diyos na ikaw magapanalangin ka ng mga tanan. Ikaw magabindisyon na ta sa tanan ng mga naminaw, ang may panglawas ihatag mo kanila, o ang kadasig o ang kaligong sa pagtuo. Proteksyon in town silang tanan, Ginoong Diyos, kauban ka namo, nga malikay sa mga virus na nagdagan karong panahona. Ngaon ta, ang tanan, mainampingon ang tanan mag masaligon o mainampingon o mainampuon diha kanimo aron malikay nini nga mga katalagman. Ginoong Diyos, hinaot kining hitabo karon. Bahala kon sa plano sa kalibutan ug asa nila dadlon ang kalibutan human ani nga trahedya. Pero kini imo makatawhan panlangin nga human ini nga trahedya, musamot kaligon ang pagtuo sa matagusa. Musamot ang kadasig, musamot ang gugma, musamot ang kugi sa pag-support sa pagwali sa mga balita. Pasalo alaman kami sa mga sala, Ginoo, o ikaw mag-ayos sa tanang mga nagbalatian karon, o mag-panalangin sa tanang mga supporters, o sa tanang kawanin ng istasyon nga dinaplay kining broadcast. Kining tanan, among gitugian kanimo gilauman nga madawat pinagi sa ngalan ni Jesu Kristo nga among maluluwas. Amen. Okay, mga pinagana ko mga kaigsunan, welcome once again sa tuwang tulumanon na tingog sa paglaom, o ang Ginoo mag-panalangin kanyang tanan ang Diyos mag-auban, o sa kagahapon, itong gibasa kagahapon nga ang saad sa Ginoo, 1,000 or 10,000 or 11,000 ka kamatay gabay tabo. Sumala sa Psalms 91, dili ni makabot ka nimo, kaya ang Diyos magapanalipod ka nimo. So ato ng tuhuan nga ang Diyos magauban, kanatong tanan, sa matagusa ka mga matinudano ng mga katawan sa Diyos, agar Diyos magapanalangin kanatong tanan. Okay, so, ug ato sundon ang Mateo Kapitulo 24, mga pinanggan ako mga kaigsunan, versugdo na ito sa 7, 8, 9. Na ako'y punto nga kung gusto i-share diri kaninyo. Daraw, kay managubat ang nasod, batok sa nasod o ang gingharian. Batok sa gingharian o mahitabo ang mga gutom o ang mga linog sa nagkalanglaing mga dapit. Kining tanan, maulamay sinugdanan sa mga kasakit. Unya ila kamong itugyan ngadto sa mga kasakitan o ipapatay kamo nila. Og pagadumtan kamo sa tanang kanasuran tungod sa kuang ngalan. Og unya daghan ang musibo gikan sa pagtuo og
magabudhi ay og magadumtanay ang usag-usa. 11. Og mutungha ang daghang mga mini nga propeta og magpaysalaag sa daghan. Sa ato pa mga kingsunan, human ini mga gubat, human ini mga linog. Ha, human na ba yan? Na ba tanan? Kining kamatay, kining gutom kamatay, kining magsabay man ning gutom og kamatay. Kinahitabo karon nga doon na ni panic buying nga ang mga department stores empty na. Nag-iingon sa usaka alawiton nga all the marketplace is empty. Oh, no more traffic in the street kay grabe mingaw na king karsada. And no more time to harvest wheat kay mahal na kayo, barato na kayo, mahal kay abono, barato ang bugas. Then in the courtroom no debate. Wa nay session himuon ang korte kay lockdown. Then mga kaigsoonan, the king is coming. So sa na feel nako kanang mugawas ko kadali batog downtown kay nay patuo nay paluapon mutan-aw dito sa gawas usay mahimo kay di ba pwede dito manggawas kay wa ba yatay asindahan nga magsige lag supply to natay pundos bangko nga mabuhi ta di ta mlakaw sumulakaw man gyud kay namputay mga panginahang lanon so di gyud kay kaya mo biyahe gyud tan-aw na kung karsada mga kingsunan ingon ani gyud ang kahimtang sa karsada nga kahimtang sa duol na kay pagbalik sa Ginoo. So we are only reminded that this world is not a home to live. This world is not our home. Alang kanimo nga nagpaminaw karon, ibutang gyud imong utok, pinaagi na ning hitabo karon nga this world is not our home. Dili ni ato ang kalibutan nga dapat pagapuy-an. Soon someday we'll be in heaven. No? Si Kristo nag-andam og luna alang kanimo og kanako nga dito ta mamuyo. Pero doon ako'y punto nga kung ano ako nagibasa mga kaigsoonan. Why? Tungod kay human ining mga virus, kamatay nga nagkakahitabo sa kalibutan, nga nag-create og panic sa tibuok kalibutan. Kabalo ka, once ang tibuok kalibutan mapanic na gani na, mununot na sila sa usalang kamando. Sa Laudato Si, kaya ko ba magun mong tanong, saan ang Laudato Si, Pastor? Kaya ang Laudato Si, praise be unto you, o praise be unto you. Usa na siya ka panawagan o encyclical call sa tuang sa inyo haranoy, Santo Papa, nga manawagan siya meeting sa Vatican sa tanang mga leaders tibuok kalibutan o sa tanang mga pastor, mga pari, imam sa tibuok kalibutan. Alang sa usa ka pinirmahay, sa internet, daghan na kay mga balita nga reliable source gyud nga balita nga ang imam ang Islam o ang Catholic Church doon na sila fraternity pact signatory sign nagkasinabot doon na sila mga document anak mga kaigsoonan nagkasinabot na sila nga mag-usa sila magsinuportaray na sila ang SDA na lang tingali ato ang problema ni SDA po di ba po lisod na siya pa kung kay gamay raman in town kay ng 70 Adventist ang Iglesia ni Cristo gani nga kusgan kina Iglesia ni Cristo sa tibuok Pilipinas pag-abot na rin sa Davao pag di mo mutahod matod pa rin day Sara pag di mo mutahod nga walay simba ha walay simba you will be facing lawsuits so mag-atubang mo kaso sa balaod atubang mo kanang kaso batok sa balaod so kini mga kingsunan this is not a persecution yet dili pa ni persecution mga kingsunan. Pero gi-portray lang sa Ginoo, gitugot niya nga mahitabo para ang mga tao maanad na o makasabot na para sa mga naghimo sa modus operandi, testing ni nila kung mo-follow ba ang mga tao ang religious sect. Madala ba nila nga no church going? No, madala ba nila? Ang sunod ano nila karon is mag-usa na lang. Ang pari din sa Davao, nag-meeting siya online, nag-visa siya online to Domingo. Matod pa niya nga, wa man mo kasimba, pareha matatanong ba kasimba, naalala ta sa online, so mag-usa na lang ta dali sa online. So, iyon na ang nahitabo. So, kini siya, experimentation ni siya nila sa mga nagdala sa modus operandi nga naggunit sa landscape sa political and religious matter sa tibuok kalibutan, kung makaya ba?
sa ato pod nga side mga kaigsoonan gitugot po ni sa Ginoo para ma-check na to, matistingan na tong atong pagtuo kon mulahutay ba ta kay ang sumpay maguri ni sa bersikulo 13 ang mulahutay hantos katapusan mamaluwas. Human ini nga mga kasakit mga kaigsoonan matod pa sa Biblia. Matod pa ni Kristo, ngutungha ang mini nga propeta. Sa to pa America, Protestant America will rule or will show its power and manifestation. So, gani, sa Estados Unidos, naanad na sila ang mga Amerikano, naanad ang mga katawang Amerikano nga, whenever there is a calamity, there is a national problem or a federal calamity nga magakaitabo. Ang Estados Unidos, mga igala, mo declare na sila Sunday as the National Day of Prayer. So, dili na bago silang donggan dito. Naanad na siya ng Sunday Law, Sunday, National Sunday Law, nga gikahitabo para sa nang Family Day. O, gideclare na sila dito. Sunday is a National Day for the Family. So, dito sa Amerika, naanad na po na siya dito nga kanang balaod, Sunday Law, as the National Day of Prayer. So, naanad na po na sila, ana. So, Sunday, so mabot ang panahon, naanad na po ang mga tao sa Amerika that the America will declare National Sunday Law for Day of Worship. So naanad na groundwork ni sila tanan mga kaigsoonan. Matingala ka, health issues, pero igo ang religious practice. Health issues mga kaigsoonan, pero tick up ang religious freedom. Kabantay mo niya na, ako wala akong mag-ingon nga masukol mo, masupakta, ani nga balaod karon nga health issues karon. Ampo lang yun ta mga kaigsoonan nga dili matandog nga to ang religious nga butang sa tong kinabuhi. Kaya kung ba magod mo relax na po sabi ta, datam nimba kay kuan man something like. Ang dali sa Davao Mission, wala man bawalig simba ang mga, ang leadership sa Davao Mission. Nag-encourage mag-iapon og simba, pero di lang ka itong mga fellowship, mga big gatherings, pero ako nang pangutan na po, saan ang mga dagkong simbahan, like Adams, like Camus, mga dagko man ang simbahan. So, sa po may tabo nila. Bantayan ninyo ha, mutungha ang daghang mini nga propeta. Sa ito pa, that's why I told you sa ato ang sa Facebook timeline nako, nagsulti ko ninyo, nga human sa COVID-19 issues, dunay dakong changes, political, global, political, and religious changes nga may tabo. Makurat na lang unya ta mga kaigsoonan nga nausab na tanan ang landscape. Nga naman, kay ang mapintas nga mananap nga second beast sa Revelation 13, murule into power mga kaigsoonan. So, ato makitaan din hikaron that America is coming up. Ang uban mingon nga kuan mo ni pastor kanang kudule conflict ang Amerika ug ang China kay nagilog sila kinsa man nagiya sa gitawag og 5G signal kay 4G pa man ta karon og gusto sa Amerika sila mugunit sa 5G gusto pa sa China sila mugunit sa 5G niya to na sila kanang ecological war, economic war. Yes, that's true. Padayon na sila karon niya na po sila biological war. So, grabe-grabe yun. Daghang kayong madamay unya. Gisakyan po sa mafia nga kinahanglan 100 million ang mga matay matod pa sa di pa buhian ang tambal mga kaigsoonan. Pero ito isigutan karon dini. Okay? So, inani mga kaigsoonan. Kanay nag-text rin, unsay physical sign nga mahibawaan nga doon na nakay in-cove. Unsay physical sign. Tubagon sa anin nato ha? Actually, halos wala. Halos wala. Walay physical sign. Labi na sa day 1, day 2, day 3, day 4, day 5, day 6. Wala. Wala yung kayo makitaan. Based on pagkuhan, halos wala yung kayo makitaan ng physical sign. Except, na yung mga simptoma nga mamuypoy mong lawas, nga matod pa sa mga doctors nga ang kapamuypoy si mong lawas ka ng flu, kasulay naman mong flu nga mamoy po yung lawas, times 4 na siya, times 5 sa kakapoy mga kaigsoonan. Grabe yun nga martingala yun kanyang kapuyan yung anong kapoy magyog kayo. So, yun na. Pero,
doon na kay hard breathing, ha? Maglisod ka ginhawa, yan na kay fever. Alang sa mga nag-monitor bitaw na, kamuriyas inyong balay, pagpalit mo o ka ng singana na, pagpalit mo o thermometer, may mga thermometer kayo kamaningog naman, barato raman na, tag 200 raman na, pagpalit mo o thermometer, kung gaduda mo, naoy isa sa inyong balay ng inyong gidudahan, ay mo kapanik, relax lang mo, soksokin ninyo sa thermometer sa iyang ilok. Niya mo tsabaw man na. Nauban kay tsabaw daw kay gibahuan. So, pagsagdihi lang. So, mo tsabaw man na siya. Pag tsabaw anak niya, tanawang na yun nimo. Magsugod na siya butang ta 36.5. At kasagaran 35, 35.9, 35.7, 36.1, 36.2. Pag mag 36.5 na gani na, mga 4 hours after, 3 hours or 4 hours after, kuhain na po. Pag tanaw ni mo, 36.5 gihapon, wag yun siya mababa, bisan pagbuntag sa'yo, mao gihapon, bantay-bantay na kada gamay. O no, lili pa na siya fever, di pa na siya mao. Mga 3 or 2, 5 hours na po, or 3 hours na po, tistingan na po ni mo, musaka gani na siya, mabutay siya 36.9. Di pa na siya fever, ha? Di pa na siya fever. Kaya ang fever from 35 to 7.2 man, ang fever. Pagkahuman na, mga pila na po ka oras, imo na po siyang testingan na po, kuha na po, mga 3 hours after na po. Mga katulog, yun mo kuhaan, magsigig saka ba? Mabutay siya 37. Hatod, mabutay siya 37.1. Pag-abot ang panahon na, ay na mo kumpiyansa. Wala akong mag-ingon nga na siya COVID, ha? Wala akong mag-ingon. Pero ay na mo kumpiyansa. Dok-dok mog ahos. Ha? Dok-dok mog ahos. Para na nga pasyente. Dok-dok din mog ahos. Sabi na mag-ingon siya nga sakit po niyang tutunlan. Sabi na mag-ingon siya, maramag na yung kilos ang tutunlan. So, ay mo kumpiyansa. Dok-dok din mog ahos. Kaya maapsan pa na ninyo. No, dok-dok din mog ahos. Mga walo ka lusok nga ahos, pabukalan ninyo pito ka baso nga tubig, nya kanang tubigan na init-init, ipainom sa pasyente, buntag o tuhapon, ipainom na sa pasyente. Sulod sa pipi, sa mga hangtod sa napulo ka adlaw, hangtod dili mulurang ang iyahang body temperature. Labi nagbawsa ka nag 37.1, 37.2, 37.3, hangtod mo 37.5, kalintura na na. Ha, fever na na. Pagsakaan ng panahon na riha, banati na yun na siya painom o ahos o niya limonsito, kanang limonsito nga juice nga pure. Kung pwede lang initubig, butang niya pwede initubig ang limonsito nga juice. Kaya ang purpose mago sa initubig, mamatay siya sa 26 to 27 degrees. Kaya na pa magkay plus body temperature ni mo. Mamatay ang incov virus. So, posible nga naa siya sa imuhang tutunlan, magsigi kag inom 14 days, mahurot na siya, mapatay na siya. Makatabang yun og dako. Bisan pag mag-inom kag limonsito, imo na siyang kuanon, butang kay pug init tubig. Ayaw na mo pa nga pangaon og mga bugnaw, manginom og mga bugnaw, mangaon og mga bugnaw, pastila ninyo. Tabang ta, tinabangay ta. Ato proteksyonan ato ang panglawas. Nya ay na mo sige pangaon diha sa mga department stores, mga restaurants, ay na mo sige pangaon diha. Sa mga karinderya, panguli mo sa inyong balay, pagluto mo inyong kagalingong pagkaon. So, pag mubaba gani ang body temperature sa mga pasyente, congratulations. Kaya kung doon ay incov, di yun na mubaba, mutuloy yun na. Posible nga na ay incov virus, wapan lang siya kalihok, napatay lang, napildi na nimo. So, mubaba gani na, but pasabot, nidaog ka, ubastabang sa Ginoo. Nya ampo, yun. Dili sa balay na hitabo na dere mga kaigsoonan akong anak. Saka gyud saka ang iyahang body temperature. Gamit ahos gyud ahos. Bisan pag ihatput bat pag ipainom nag-ahos saka gihapon ang iyang body temperature. So siyempre kisa may dikulbaan na naamahan ka, di ikaw daw. So hilom-hilom ra gyud ko mga kaigsoonan pero ampo gyud ampo.
ampo gyud ta mas ginhawa niya, wa gyud ko matulog ko Lord, kun di ko matulog hangtod di mababa iyahang kuan, iyahang body temperature. Ipainom pa gyud og paracetamol. Ayaw mo pagpainom og kuan. Ayaw ninyo paimna og kanang kuan ninyo pasyente kanang singa na na. Ibuprofen products. Ayaw nyo paimna na. Mao na hinungdan nga nung nangamatay ang daghan nangamatay sa Italy. Kaya naanad sila dito nga basta doon na sila kalinturahon, doon na sila pasyente dito nga magsakit. Manginom dayon sila ibuprofen. Ang nahitabo din sa tua, pwede magpatabang mo paracetamol lang. Okay? Paracetamol lang yun mga kaigsunan. Pag di gihapon, pag hupuli mo baba na, so salamat sa Ginoo. Hangtod mga alas 11 pasado sa gabi, tulog na akong anak. Pagtanaw na ako, pag-check na ako, nga ni baba na, ikaw ay salamat sa Ginoo. Kaya ni baba na, giusman pag yun pagkakadlaon, mata na po ko akong tanaw, check na po na ako sa thermometer pagkakadlaon, ning baba na yun. Pagkabuntag na po, ning baba na yun, ko salamat sa Ginoo. So nag-worship me, pasalamat me sa Ginoo kay ning baba ang iyahang kuan. So, ingon ana mga pinanggan ako magigsoon, that is the way how to fight against it. Nya, vitamin C, more on vitamin C. Ang ato ang i-fight mga pinanggan ako magigsoonan. No, ay mo pawala og vitamin C. Kung wa na'y vitamin C din ha sa inyohang department store, as inyohang usay nga diha, kinahanglan, mangaon mo mga prutas. Naidagang prutas yang rich in vitamin C. Okay. Information about saging ha. Sa saging, natingala ko nga kung ano, nalipay ko nga gikuan yung saging. Gipromote nila ang saging nga makaayo, makatabang ang saging. Pero, mag-ingat po mo kay tungod sa kataas sa potassium niya, base doon ay mga sakit sa kidney ng inyohang mga pasyente din na tag-as o mga creatinine o ban pa rin ha, base o magbukatan, maglisod ang inyohang mga kidney. No? Maglisod na hinoon. O niya, ang, base ang uban ninyo din ha, mag-constipate na po hinoon. So, dagko na hinoon problema nga ato mahitabuan, ato ma... Again, I will not say nga fake na siya mga kaigsuonan, kanang balita nga, ang saging makatabang. I will not say nga fake na siya. Pero, magbantay lang pod mo, magingat lang pod mo mga kaigsuonan nga dili mo magkuan. Okay? Og now, ato ta sa punto nining ato ta sa punto mga kaigsuonan sa katong hard breathing. Okay. Usaon paghibalo nga dunay incub imong pasyente. Gawas atong fever mga kaigsuonan. Tan-aw nimo imong pasyente kon namula ba yang mata? Namula ba yang aping yang nawong? Kon dili man galing aping nawong yang mata, mapansin gyud nimo ba nga namula man yang yang mata oi? Nganong namula na siya mga kaigsuonan kay mamugon ang wala mahibalo sa uban pero halos tanan karon tingali I'm sure. Aware na sila niini. Ang pagpamula sa pasyente, tungod kay gatuo magod ang uban nga ang target sa SARS, SARS-CoV-1. Ang SARS-CoV-1, mo itong SARS dati, nga gatubang na to nga nasulbad na, na-control na. Ang attack ato niya is the respiratory system. Ang SARS-CoV number 2, ang SARS-CoV number 2, maoning karon kining in-cove, COVID, so saan na ipangalan ang nilang virus, kining SARS-CoV number 2, mao gihapon, mo-attack gihapon siya sa respiratory system, sa lungs. Pero, gidungagan sa mga maldito nga naghimo ani, nga mo-attacke siya sa imuhang bone marrow. Mauna nga ang mga doctors, primero yung attack sa in-cove, wa sila kabantay. Gatuo sila nga, uy, kuan man eh, respiratory system. So, mutira sila mga tambal para sa baga. Para sa baga. Pero, wala kabantay ang mga healthcare workers.
mga doctors nga naigo po di ay ang bone marrow. So, mao na nga mapatay ang pasyente, pero karon aware na ang mga doctors nga hasta ang bone marrow di ay maigo. Maigo. Ang bone marrow, mga higala, maunay mo produce og mga white blood cells, red blood cells. Ganong mamula ang mata? Tungod kay pag makasulod ang virus sa lawa sa tao, tirahan niya ang mga bone marrow. So, siyempre, uneasy ang bone marrow, muproduce niya og daghan kaayo nga mga red blood cells. So, musaka ang hemoglobin, musaka po ang hematocrit sa pasyente. Pagsaka anak niya, siyempre, pinakauna ni mo siya mapansin dito sa mata mo pula, ang mata, ang naong mo pula. So, mauna yung mga physical sign sa pasyente nga positive nga na active na ang incub siyang lawas. So, ingon ana, karon nangutana mo unsay tambal. Okay. Mga kaigsuonan, una-una, kung ang imong pasyente, kung day 1, day 2, day 3, day 4 pa lang imong pasyente ato sa day 6. Katong mga symptoms, katong mga signs, akong giingon ninyo, naa na to, katong giingon ng, say nga na, naa na tong fever, pasaka na, 35, 36.5, magpasaka ng iyahang fever. Magsige na pasaka, pasaka yung body temperature, not fever, I'm sorry. Yung body temperature, magsige nagsaka. So, dito na, magbantay na kadayon, sugdan ni mong ahos treatment o limonsito, i-enrich na ni mong siyang vitamin C. Katong i-discuss na ko kaganina. Katong ahos. Okay. Kung na-miss ni ninyo, usman ninyo paminaw niyang gabi eh. Ang ato ang broadcast. O niya, ang inyong buhaton, i-strengthen ninyo ang bone marrow sa pasyente. Unsaon pag-strengthen sa bone marrow sa pasyente? Paminawa ninyo pagayo. Paminawa ninyo maayo mga kaigsunan. Ang pag-strengthen sa bone marrow sa pasyente, kinahanglan gamitan ninyo og theobromine or santios. Muna akong giingon ninyo nga kung mag-discuss na kung ano mugara ang mga negosyante. Nga may rabag natay bahin dari wa rabag di rabag na masupport sa toang programa. So, nami mga produkto ron diha sa mga food supplement nga nag-advertise nga doon na sila mga theobromine, na sila mga santios. Pero I will encourage you, let's go back to natural diet. Ang theobromine or santios, makuha ninyo sa mga pait nga mga pagkaon. No, makuha ninyo na sa mga pait nga mga pagkaon. So, ato nang makitaan mga kaigsuonan, ang mga pait nga mga pagkaon, like paliya, like kakao, like coffee, like kamunggay, no? Kana sila, doon na sila mga theobromine, doon na sila mga santios. The rest, katong mga tamis, mga prutas man, wala to sila. Okay? Kana sila, mauna sila mo palig-on sa imuhang immune system nga mo fight ang imuhang immune system batok sa bisan unsa nga mga virus. Okay? Saan tamin nyo? Namatay time. Sa first portion. So, standby una. So, sa kawit alang kaninyo ha. Uban pa mga mendo ng butang. Mubalik ako karon to taod. Human lamang nini. Okay, mga pinanggan ako, mga kiksuna, ay kabukalimot na kinin itong tulman at kinin sa aming kabubuton sa NDC kon North Davao Colleges kang sambutan o trunghaan. Anya kinimutang sa Dakbayan sa Panabo o Tagom City. O gimanusab sa Plus Ultra Plant Vitamin o sa Kafulier Fertilizer nga nabantog kinin kasaligan kay nasulayan na kini sa mga mag-uuma sa Kabisayan o Mindanao. Plus Ultra Plant Vitamin. May mapadaghan sa bunga kabot sa inyong matanom o mapabukat pagyo sa timbang sa mga produkto ninyo sa inyong uma. Plus Ultra Plant Vitamin, kasaligan gayud. O gimanusab sa Vijulis Bolts and Nuts, na kansang tindahan ni mutang sa M40s ni Dakbayan sa Valencia, o gimanusab sa TriStar Motor Parts, na tindahan ni nagapunapod sa mga genuine motorcycle parts, na nanimutang sa karaang terminal ng Dakbayan sa Digos. O gimanusab sa Medidas Medical Center Incorporated, na kansang hospital o buhatan ini, na nanimutang sa dalan ginuyuran ni Dakbayan sa Valencia,
o imunusab sa kinabag-ang kapamilyang nagkahiusa sa The Loud Cry Ministries na nagsuporta sa Seventh-day Adventist Church. Okay, mga pinagana ako mga kaigsunan. Welcome back sa second portion itong tuluman ng tingog sa paglaom. Salamat kayo sa walay undan ninyong pagsubaybay sa tuwang broadcast. O salamat kay kaninyo sa mga prayer partners nato nga padayon nga nag-aampo para sa tuwang mga kaigsunan. No? So, pagkakaroon mga kaigsunan, tanang mga nag-request na rin o prayers. Yes, we pray for you. Kasagaran ni mga fear man ni sila sa in-cove. So, di na lang ako basahon ng mga prayer request na rin karun. So, generally, we'll be praying for you. Kaya pastas oras, no? O sa tanan po na ito, mga kapamilag kaigsunan. Kato pong mga gustong mag-donate. So, kibalo naman mo nga i-reach na ninyo sa The Loud Cry Ministries Incorporated Bank Account Number 0401-033-449-001 Security Bank Davao City or i-directa ninyo kang Mrs. Marites Amimita sa Davao City 0965-429-6761 0965, usbon ko, 0965-429-6761 Okay, balik tayo sa itong isyo kaganina mga kaigsunan. Ako na ipibalokan ninyo kung doon na mo yung mga troubles bitaw about ining mga isyo. Kaya bitaw, nagduda mo, naglibog mo, kung doon na mo incub or wala, labi na bisag unsang mga gipangbate isyong panglawas, ayaw mo pagpanuko, dadaan ninyo sa Medidas Medical Center Incorporated. Labi na kamong taga Bukidnon. No? Kaya mauni ang na ilariha nga pinakamaayong pangmasa bitaw nga doktor kini si Dr. Saturnino Medidas o mo na ilahan din na sa Balinsya nga grabe gyud mo atiman o mga pasyente ako naka-enjoy ko sa iyahang pagkamaayong doktor nga kana pasabton gyud kaniya istoryahan gyud kaniya nga mo ni imong sakit panington gud siya magsingot gyud siya explain sa imuha bisan pag aircon explain gyud siya sa imuha pasabton gyud kaniya ug unsa nitabos imong panglawas para ikaw magbantay po kag sa imong kaon sa dili. So, muna ako, I am very proud to introduce to you the Medidas Medical Center Incorporated nga dito ninyo dadong inyong mga pasyente di ko naamo din sa Balinsya, no? Kunamo din sa Bukidnon. O napo mo din sa Del Norte, dadaan ninyo sa Cesar Somoso General Hospital, no? Kunamo din sa Del Norte, mga kaigsunan. Ang inyong mga pasyente, diyan ninyo dada. Okay, padayong ta, mga pinangga ko mga kaigsunan. Sa Panabo, pakitaan ninyo si Doktora Anita Somoso. Okay? Mao po na pinaka-friendly po nga doctors din sa Del Norte ako na ilan. Para sa mga masa po. No, para sa akong pobre. Okay? So salamat kayo mga kaigsunan. Padayon ta sa tuang pag-isgutan. Okay. Talking about kini mga pait ng mga pagkaon. Wala masayop ang Ginoo. Wala masayop ang Ginoo mga kaigsunan. Nga sumala pa sa Exodus Kapitulo 12. Versikulo 8, samtang nagabaktas ang mga katawhan sa Diyos, mga kaigsuonan, alang sa pagpanaw, paingon dito sa yuta sa Kanaan, latas sa kamingawan, gisultihan sila sa Diyos, nga mangaon sila o mapait ng mga pagkaon. Di ba? Giingnan sila nga pangaon mo pait ng mga pagkaon. Na, ato basahon. They shall eat, Exodus 12 verse 8. Matod pa mga kaigsuonan higalang nagpaminaw. They shall eat the flesh that same night, roasted with fire, so mga among lag karne uban pa. They shall eat it with unleavened bread and bitter herbs. So, magaon mo karne, magaon mo kuno pangaon mo mga bitter herbs. Kamo di mga ogpalia, ambot na lang ninyo. Di mga on o uban pa rin ha, ambot na lang ninyo. Okay? So, kung gusto mo nga mo strong inyong immune system, ha? Mo strong inyong immune system, kaon mo mga bitter herbs. Labi na para pang bone marrow, mga kaigsunan, nga ang bone marrow mo fight siya sa virus. We have the palia in the Philippines, we have the kamunggay, we have the panyawan, and we have the cacao, we have the coffee. Ang coffee lang, problema lang sa coffee kay doon na siya ay caffeine. So medyo murag, ma-stimulante noon ang pasyente. So I don't recommend coffee para sa mga pasyente. Doon ay kanang cacao. Ang problema po sa cacao, kay inyong asukaran o daghan ang cacao,
ang mahitabo sa kakao, mutamis sa madiabetic na hinon ang pasyente. Di ba? So kung gusto mo nga mugamit mo kakao, kakao nga walay asukar. Pero ayaw po ninyo luto ag init. Ganin ha, unsaan pag-prepare ang kakao? Unsaan pag-prepare ang kakao? Paminaw mo. Kaniha sa dipani kuna ka ng mga day 1, day 2, day 3 pa niya para muaway ang inyohang kuan, muaway ang inyohang immune system. Kanang kakao, harbiso ninyo ng kakao, nga katong unod pabitaw nga doon na pamurpasyag santol nga liso, ibutang ninyo siya sa usa ka balde, nga sirado or plastic nga sirado, inyo siyang ipa-ferment siya for 14 days. 14 days. Unya, inyo silang sanglagon o kanang 1 hour nga pagsanglag nga hinay lang yung kalayo nga igulis yung brown-brown, nga pagkahuman panitan, human sanglagon na pong mga another 30 minutes. Pagkahuman galingon. Ang paggaling ana, nawala na tong iyahang tambok sa kakao. So, powder na siya. So, makatabang na siya sa imuhang ang theobromine, mahabilin, ang tambok, mawala. Okay. Ang mahitabo diha, maunay mo trabaho dito, muhatod sa theobromine dito sa imuhang bone marrow. Pero 14 days pa man, inapsanay man taani. No? Pinaspasay man taani. So, pamalit na lang mo diha tabliya nga ka nang naka-paste pa, naka-tablet pa diha. Blenderan na lang na ninyo. Blenderan na ninyo. Ang inyo pong pag-blender, 2 grams per day. Inyuhang sabawan o tubig nga usa ka baso. O inyo ng blender ron, human inyo ng imnon. Ha? Kaya dinalian man yung ato ah. Imnon na ninyo. Pero sa kada inom ninyo, limugmugon ninyo pag-ayo bago ninyo tunlon. Limugmugon ninyo pag-ayo bago ninyo tunlon. Pero kung, yes, buhatan na ninyo ha. Pero kung sabay na nga doon na ay pangit nga ba, nga tutunlan ninyo nga daot na, nga murag gasakit na yung tutunlan, ang inyo pong buhaton, mag-salt gargle po mo, initubig, salt gargle, mga 10 seconds ninyong kulokulo diya sa inyong tutunlan, pagkuman iluwa na ninyo, katulon ninyo na buhaton kada buntag o kada gabi. O niya, kada human ninyong salt gargle, inumin ninyong initubig, idugang pagyutong ahos kagin ang pinabukal, o idugang pagyuning tabliya nga 2 grams per day. So kaysa lang ka mainom sa suog tabliya per day. Kung tanaw ni mga murag paingon diyo ka padulong dito, pwede kang magbuntag hapon ka sa 2 grams per day. Okay? Sa tabliya. Okay. Sa paniyawan, pwede po nyo lagaon imnon ninyo. Okay. Pero kung pananglitan mga kaigsuunan, hard breathing na ang pasyente. Ha? Hard breathing na ang pasyente. Ngayon ka nagkag hard breathing, kada bang sulay ragod, simba ko lang ha, maginhawa mo glaom. Punggi ninyo 5 seconds to 10 seconds. Punggi ninyo ginhawa. Mapunggan pagay ninyo na o 5 to 10 seconds, muto sa bot, wala pa siya, dili pa siya active sa inyong lungs. Pero pag inhale na ganin nyo, unya pagkahuman, di na mabuhian 3 seconds, 5 seconds, makaubo na mo, mabuhian na ginan ninyo. So, kinala na mo ka ng clinical breathing assistance or respiratory assistance. Kinalan magpa-admit na, magpa-oxygen na, something like. So, yun ano na may tabo, nga buhaton. You go to the government hospitals na. Pero, di man na musupak ng mga doktor kung naana mo dito, paimnon gihapon ninyo, anak, kung giingon ninyong ipainom ninyo. Pero kung ingon, ana na ang dagan sa pasyente, doon ay tambal nga medical drug na yun nga gigamit sa Wuhan, China. Kung kugihan mo muhiling din ha, gigamit po sa India. Nga kanang tambala na, kumuna sa Pilipinas, kaniadto. Kaniadto, kumun kina rampant kina sa Pilipinas ng tambala, kaniadto. Pero karon, I do not know, kasi kung pangita, wala na ko nakita ng tambal. Pero nagtuo ko sa mga bukid-bukid ng mga butika, nga uso na nga balatian. I'm sure, katong balatian sa una, nga rampant pa sa Pilipinas, nga mo igog yapong immune system, nga gikan sa lamok, kung naa tong tambala to, pamalit mo, ana. No? Di na ko na malitok dari sa radio, mga kaigsunan, because I'm not a medical doctor. I am only a doctor of philosophy in health education. So,
I can only explain to you, makatabang lang ko pag explain to you, but I cannot give you a receipt, a prescription, o kung sa inyo ang imnon nga tambal. Muna nga, kini nga idea karon, ako ningi offer, ako ningi offer sa mga doctor friends nako, kipatunan na nako sa ilaha kini nga research, para sila ang mag-prescribe, puring kaso na ang manggaling mga kaigsunan, nga mataptan ani. No? Labi na mga kapamilya, mga listeners na to, nga nataptan. Muna, kung ugaling man ha, kung ugaling man, naan na mo sa situation nga hard breathing, kanya nagpa-PUI na mo dito sa DOH, sa mga regional hospitals, sa mga provincial hospitals. Kanya, sigurado na yun, naan na yun, positibo na yun siya sa inko, please lang, ha? Ubang tabang sa Ginoo, tawagi ko ninyo, kay pagkakaroon ka mga doctors nga akong ipanghatagan ini nga research, wala pa man sila mag-commit, tawagi ko ninyo 0906-842-3448. Tawagi ko ninyo, kay maningkamot po ko nga makakita ko ini nga mga tambal, nga gikan sa butika, nga magpundo ko ini nga tambal. Kung ugaling mahuman ang inkob o niya, udili magamit yung tambalan ni, so magasto-gasto lang ko, wala ko yung problema, no? I don't care. Basta kay gusto lang ako nga ready ko kung ang ako mga kapamilya, ako mga kaigsunan, ang akong mga listeners, simba ko lang doon ay mataptan nila. Kunya, magngangalang kung wako ikatubag, wako ikahatag na solusyon. So, uban sa tabang sa Ginoo, mara na akong hangyo ninyo, usbon ko, kung doon na manggaling ninyo din ay mga napasitibo na yun sa in-cove, dili ni siya ka ng kwa na, ba naman sa mga pastor, panyawa na, okay lang to siya sa mga early stage, pero kanang naanag yun, undadat na yun, yung galison na ginhawa inyong pasyente. So please, call me, basig na ako ikatabang. Basig lang, makatabang ni siya kay sa Wuhan, China, mo nilang gigamit, nga ni-flat na ang ilahang toll rate sa ilang kamatay. Niabot na lang o 4.6% ang ilahang kamatay. Niya, ang ubang mga syudad sa China, nanga negative na, nanga zero na sa virus. So kana lang mga pinanggan ako mga kaigsunan ako maservisyo ninyo. O doon na may mga follow-up question, ugma na lang katapusan akong pagpanubag ni ana. No? Kung doon na may mga questions. So, thank you. Ayaw ko ninyong tawagin nga. Unsay ngalan ato, Pastor? No. Mangutana yun ko ninyo dayon kung na inyong daba mo'y pasyente nga positive na yun. Kung naamang galing, I'll give you the name. Pero ugwa mo'y pasyente nga, kumingin mo na kulbaan mo, di man po mo pwede manginom, ana. Nga haka-haka lang. No? Kung positive na yun inyong pasyente, tell me. Kay sultihan ta mo. O niya, di kay igo lang po ko ninyong sultihan nga, o positive pastor niya, wak di ay, kay mangayo, man po ko ninyong ebidensya, no, ipasa ninyo sa kuang kuan, sa kuang messenger, nga inyong pasyente, tinod anay yun. So I'll give you the name sa tambal mga kaigsunan. Medical drugs. No, I'm not a doctor, that's why I don't tell you the name. Pero por in kaso, worst comes to worst, I will give you personally. Okay, thank you very much. Managit tayo oras, lampas na gani. Sa ngalan naman kanimo, akong kapamilya, o kan Jesus Christ, katong great provider, ako sabi niyong kapamilya, ni mulipon sa pagwalis may balita, Pastor Israel Villever the First, magingon kanimo, samtang ang tao mahilak, makiglalis o makiglantugi. Kanan nagpasabot nga, wa pa siya kakupsi sa iyang paglaong.